mga bay, assalamualaikum, sulit subarik, inshallah taiba. أنا في مني موجود داخل البحر عشان اليوم شنو رابك أمك بابا كم رابك mga bay namin diri sa kuan, namin diri sa beach karon pwedeng tugnawa. So, asa man sila mag-ayoy? Asa man ni dayon? Gani ha? Human pa niud to? Sino mama? Eskalas kada? Yalla! Sawi karte! Sino na yabi? Yalla! Sawi karte! Rumpok sila. Yalla! Piting pinaspasay. Kung kilay na panas ng pikas, piting pinaspasay mga bayan na pagkaman paniud to. Nahalang pinaspasay, yung grabe yung pinaspasay na dinaganay. Mga ni, lagi diri, wala gayong undaan, di may buntag. So, pag humagpaniud to, di ko na dayon, nagam-dagam na dayon. Uy, sino? Super? Ana insect hada malhada. Hada mama, hada malili. Ana kul sino ba? Ana yabi. Hala, hati, jinta, tertib, sino yabi. Baad akil hagbaba. Yala hati dakil. Hala, sino yabi ba? Yala, syukli syara. Yabiro. Yabiro pintas. Kuan pa man akong kauban ng Islami, di ko sa buto Bisaya, wala nang mga kaubanon, mga prigalaan. Ano yung nag-Arabic? Ano sakto ba itong Arabic na ko, mama? Bading, kalas ka na. Sino? Ala, mapi, tartip, malabis. Ala, sino sawi? Ala, rupok. Ala, sila. Sili, jinta. Ala, hati dakal. Bading, sino ba? Sino na yung sabon, shampoo? Majun. Oil. Sino ba? Diapi? Ba, ada kulo agarat. Kulo agarat. Panti. Sino ba? Mama, diapi. Duty, dala. Jacket. Sino ba? Diapi. Wajid diapi agarat. Sino ba? Pasti lang pagkantar. Perting nato lentawan sa mga katabang. Sino gol? Ijimini sino? Yalla, Asya. Lish inti mapikala. Mama kali gadis waya. Alin sa asapa. Ada mana pula mama. Ada Israbi. Yalla mama Israbi. Zin chide. Inti gol ya biakir. Hada gol. Yalla ikli. Badin astagfirullah. Badin shono. Yumma la ilaha illallah. Astagfirullah. Dayan, badin mama. Aku ni maji Allah kalau ibu. Go there please. Sabi Ismail wajib ze? Uy. Mary, sama pergi hada. Astagfirullah. Badin, tartib minni. Nahalang impaki dito, impaki diri. $1. Sino ba? Badin wadi sibala. Badana wadi sibala. Inti biar bana. Ana makul bana. Jadi inti zen biar bana sibala wadi berat. Mary, badan balu. Bad ana. Dinggal-dinggal Inti zen pi sibala. Jadi biar bana. Ana makul bana. Ana jadi inti sibala. Hati rasi. Badin, ulo wasak. Mama, buta. Badin, mama gon. Yana sila. Mama, lasin saba. Asan wasak wajib. Lasin saba. Lesh, ana sawi hati minirasi hada si bala. Badin, ulo wasak. Iji ana. Eslon, ana gadi sayara cidiri. Hindi. Mama, bisa dakal saya. Ini dakal sama mami ni. Sino dakal saya? Kali wala hada mayro. Ana mako hada mayro. Rish ro mako merish. Min sawi. Mino sawi. Thank you very much. Mino sawi akin. Yalla. La ilaha illallah. Astagfirullah. Rasi awal yalla. Syukri yalla. Ya biru pintas. Yalla. Mapi moy. Mapi mo ini. Pintas aku moy. Mbara pimay puluhan. Puluhan. Kasih mo. Baku
CD. Uli mama manan pi patri. Mama Eh, patri mama. Pi party anak kalam. Mama. Makumayhat. Ina. Kali wali. Maon. Sino? Upadin wajid ha. Sino yan ya? Ana sino ana diyay? Ada sino diyay ada? Hati mayhat. Wajid muay? Boleh. Mai dari sawi cidi coba. Ada muay, ada muay dasin cidi sa. Maafi sawi kali. Kelas. Kelas hati minak. Pi sabun. Mai harus wajib. Oh, bisa pun, ma bisa pun kali wale. Ha ada sino. Ana coba, ana kulu sino ada? Kulu akmal, kulu coba. Sim Mia. Mama mi. Mama Mia ada. Sino? Mia umri? Mia umur. Sim Mia umur, coba. Anak kalam mama Shopee ada anak ed. Kulo akma kulo pitch di jidi. Panen sulukul. Badi na nagwala lagi mana kalam kalas. Alin mita sawi astagfirullah. Mungkin hindi ko. Hindi nasakot sabi mama. Pwede Mungkin. Tani nasi discuss mo yung mama. Badin. Paan? Wajib sen. Sino ba ada siya? Kali Mary gadi suaya sa? Yun like it. Mapi gadi. Kalas kada yala pak injins. Hala kasir muay wajib pak. Ay, kampukin din. Ubadin kulo akil hati mini. Yala akil pi dia. Es. Mary, awal mo na hada sakit kabiro Pi, mo, yala. Mary. Pi. Wana. Ada muhilu ada. Mita hati ada pancake mita. Kullu rahat hindi. Asan Kullu ka. baba gul yala. Yala. Rusira. Badin. Ada pancake hati wahid dinar. Masyaallah, wahid sana kalas, hati dinar. Masyaallah. Kalas wi kilyong puli patayer, sapati, pancake, o suno kulo siya sawi masyaallah, wahid sana kalas hati dinar. Kulo kadama, la ilaha illallah, alhamdulillah. Allahu akbar. Wala. Malah man sa katuig nang hatag. Ruci, kullu sawa-sawa. Ulo kadama sawa-sawa ate? Masyaallah, kalas wahid sana ate. Zen, mino bad hati? Shope? Inti mapigol inshallah nas hati. Shope? Alatol inti kalam inshallah nas hati. Maku hati. Alin maku kalam nas hati? Shope? Airin kalam? Muskilo wajib inti sa? Ya bi malo? Ya Allah taale guli baba. Papa sana. La, baba inte. Ana baba lima. Yuma. Mama muni rasa ibu kan. Ana iliom sawi. Dawa lasagna. Di lang kay sini na piloon. Basta nini Garbage bag. Muna wadi. Ilyom? Sino wadi? Lasagna. Wala din pati dago ni sawi. Sa sita Zen. Ems bilil siya sa anom. Na wahid. Zen sa wahid itnain na talata arba kamsa sita. Zen kamsa sa anom. Badin ruy ta wena da wen. Ya binam da makalas ng ya binam yama. Daun janda, daun hada. Dari jinta binahada. Nangabot na ako mga higala. Sa Facebook ha, dadulan ina sa'yo. Gaan ko, gaan? Oo, Dagko kay mga bangag sa ilong, magpaniud to halang dinaganay walang putos. Putos sa mga dala. Hala, unya sa Grabe pa. mga bay. Mga Ay, salamat na sa intay kabkab. Malingaw Mga sa ilong. mi ani. Mga ilong dagko kay mga bangag na. Murag ko ra hinanga ko. Murag murag lupot sa kuan. Murag naglupot sa Kalabaw.
Nandito na po may sa gitna ng karagatan. Isa man di kayo saging. Harang dakuha ba si ito? Yusip eh. Dakuha ba sini? Dako pa man sa ako nawang. Kadagko ha manigikan. Tatay, sa ano? Sa Ecuador. Ecuador. Harang dakuha bay. Ano pa siguro sa Ecuador? Wala di ang ani ka dakuha Ecuador day. Harang dakuha day. Tara day oh. Lami Mama! Batangas. Yala mama. Wajid kabir. Allah. Astagfirullah. Dakuha sa saging ay. Binatay. Ay. Ansa? Tamis daw kayo. Nalata na o. Nangalata na o. Paano ba? Si Hazel. Ano sir? Masarap? Yung saging. Ang lalaka. Grabe. Mama. Wajid kabira mama. Ang ilis ko foil. Okay? Bangagan ako ang mga bangag. Tara. Ay! 1, 2, 3, 4, 5. Yala, mama! Naman, naulog! May na lang na ice cream protector. Wala rin na buwag. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Uy, natani. Ini. Ay, Okay. Okay, mama. Wina. Wina, matong pa minit. Bas buok sa wina dip. Dakil wajid wasak makot sa wina dip, mama. Ay, makot pa isa. Allahu Akbar. Okay. Ready na ang kalan para sa bakbakan para ugma pohon. Dara, ligo na siya. Ready na masigigilis. Dara. Okay na tanan. Wala, ready na sa bakbakan ugma pohon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Napay duha diri. Ingani kadaghan ang mga lutuonan diri niya may sabit. Ha! Hello! Pag-usap, ano kami? Kakintapad ang mga pares may malis nga gugilong. Nanag ko na ng mga bang. Hindi ah. Hindi mo na sa buwan. Birada na kami. Birada na sad si Inday Kab-Kab. Diri sa Shale. Naman tama. Ugma. Bantayin ninyo ugma kay mag-disco na sa ugma sa Kabuntagon. mamaya maraming magla-live dyan. Hoy, mag-subscribe naman kayo sa YouTube ko. Nag-subscribe kayo. Nag-subscribe kaya ako. Hindi mo makita. Subscribe. Ha? Hindi mo makita? Naka-link ako? Nag-subscribe nga siya. Nag-subscribe. Alam mo, makita kita na nag-subscribe, makita ko sa notification ko sa YouTube ko, nag-subscribe na kayo, makita ang pangalan nyo. O makita man. Wala man. Naka-like man ko sa YouTube. Ano to? Naka-live to? Video lang. Ay, video lang. Video. Ito, naka-live para makita natin yung mga nagkukunin. Ang live eh.
Live ba, live? Kasi yung signal mo. Kaso hindi tayo hindi tayo makaharap sa kanila. Bakit na? Busy tayo, busy. Hayaan mo na at least. Busy-busyhan. Parang Kaya hindi ka makasuot. busy. Kalat ka na! Ay, yan ako sabi, Jinta! Sunod natin! Munti ko pang maiwan yung pagkilay ko. Sabi ko, ano pang kulang? Bibili na ko dun sa salamin ko. Hindi nang sa... Ano ba? Sinsanso, nalagay ko na. Toothpaste, nalagay ko na. Sabon, nalagay ko na. Kasi madali yan eh. Pagkatapos na. Pero ang malita, ang bag. Hindi na maglabas ano. Hindi na magkasya ang mga gamit. Tingnan mo, nakaluwa na yung mga tuwalya ko. Buti hindi yung tibak na lumabas. Ay! Nya, bakaman, hala, dagan. Man pa nito. Dito, dagan kasi na. Hala, Milagro lagi. Maria, nga sayo mo din eh. Nauna mo sa amo. sus, iyo. Nakasyado Sa may naman, kaurat dito sa gawa sa git. Gahulat. Nga naman. Wapay susi. Aro. Sa kaurat, Melia, sabi ko, muna, sa atin man kayo. Mambed niyo to. Yala. Ang mga kadama ko doon. Wala, ginagalay ka na. Hindi kulit. Hala, saka sa taas. Ano kayo, mga dagko na nag-iwabo sa inyo. Ang mga ilong. Dagko na kayo buho sa inyo. Hasa nga ka. Pag mo sa taas, unsa to'y dalawa na to. Malimtan ng mga panty. Para sa una, nalimtan ng mga panty. Dali. Walay bra. Asa nga sula. Dali lagi. Nara. 3, 4. Yan lang, Eri, ha? Sino na? Basal ba ayaw, Bi? Kinabuhi, Bi. Ha? Kinabuhi sa pobre. Ay, gihangak mo kalak niya, ay. Sino mo yan nagdito? Wala, isa lang katingin. Nasa labas na yan, nag-shoot yung butan. Oo. Ha? Oh? Alam na, tignan mo. Mama! Shupi hada? Yuma! Bye-bye na mga bite. Wasan sa trabaho. Luto ng burger, french fries, and everything. Bye-bye sa ninyo. Dahil salamat. Tara, kita-kita na sa dumi mga badlungon. Hmm? Pwede na shoot sa gawas. Girl, ako sila. Pastilan. Naunsa naman na, oy. Badlungon. Ang gaprito